Ang mosunod nga programa binawran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa pagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnon lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV ingon sa Facebook page ang programang nagatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nag-unang evangelist na si Juan Ranilo Mangalos ug mga kauban. Mga higala ug mga igsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagmati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Og kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nagapagpahaluna na kamo sa inyong tagsa ka mga lingkuranan o banosab sa inyong tagsa ka mga radio seats. O aron sa ingon yana magamit niyo sa pagmamati higayon na karon sa pagtuo sa mga maturan puro lamang mga nagasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya kamo pagabasahon kana dili aron supako ng Biblia. O nining higayon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga igsunan? Kini si Brother Rene Telebreco nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan ug ani pa ang kauban nga ebangelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug igsunan? Kini si Brother Romira Macamos magapakiguban sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa pagpadayon magpaila pa karon ng usa ka ministro. Og kiniusab si Brother Cesar Patio, makiguban usab din atong pagtuon karon mga langitong lamdag sa kinabuhi ug ako na lang pagtimbaya sa tanang mga suking tigpaminawan ilabin usab sa ato usab nga magkaisuunan. Og dining higayon na makauban pa usab ang lain pang ebangelista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigala ug mga kaigsunan. Sa gyapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ranilo Mangalos may usa nga inyong makauban nining higayon na o ang atong tulumanon mga kaigsunan, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, live kita karon sa Facebook, makita usab kita sa YouTube, ikiin lang ninyo mga kaigsunan o mga kaigalaan, RPN, DXQ, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, inyo nang makita sa YouTube ang mga programa sa PBCM. O mabati usab kining atong programa sa DXDR Dipulog, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kautuhon at adlawng Domingo. Musta diha kang Sir Edgar Dagumo, ang station manager. Ingon man kang Sir Dan Luod, ang technician nina nga mabtikon usab kayo. Mabati usab nining sibihan sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa DXAGFM Radyo Sipa sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur. Duha ka ugna kita mga kaigsunan. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas Kabuntagon ug masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Radyo Bandera sa Balingasag, Misamis Oriental 105.5 Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab sa Radyo Bandera sa Villanueva, Misamis Oriental 107.3 News FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab sa nining sibihan sa Radyo Ultra DXRyo Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kagabion sa Kabuntagon matag adlawng Domingo.
Mabati usab nining sibihan sa Radyo Bandira sa Iligan City 100.9 News FM alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City medya oras kita mga kaigsunan alauna ngadto sa alauna medyang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab sa Cebu City sa nining sibihan sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon matag adlawng Domingo. Ngadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-393-8768. Akong gipanimbaya o gikumusta ang atong mga kaigsunan nga nagasudong kanato via live sa Facebook kang Brother Nicky Hermias dina sa tinipong bansa sa Amerika, iyang igsoon sa Brother Miguel Hermias o kang Sister Laila Harrison, iyon man kang Sister Char Hermias o kang Charmin Gabalio, iyon man kang Venus Tantoy dina sa Saudi Arabia nagapatalingog o nagasudong siya sa ato ang tulumanon sa YouTube. Og sa tanan nga nagapatalingog labi na sa kaigsunan sa pagtuo dinha sa Ormoc City, Brad Dani Ayeng og sa imong pamilya atong higala diha sa Bunawan Siato Negros Oriental, Brother Romeo Di Maula nga nagapatalingog uban sa imong pamilya. Igsoon sa pagtuo na diha sa Taguluan, Brother Jerry Idkila og sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod og nagapaminaw kanato og nagasud-ong sa Facebook may pagpatalingog. Aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Brother Hermoines Macarayo. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, dili sa nato kauban ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna sa importante nga gyasikaso nga mga buluhaton. Kami lang magtambayayon karon diri si Brad Cesar, si Brad Romira Macamos, si Brother Rene Tilibrico, Brother Juan Ronilo Mangalos. Magtambayayong labi na niining pag-atiman namo sa pagtubag sa isyu sa usa sa pastor sa SDA nga si Mitchell Bendilio. Og sa dili pa daw Brad Macarayo, ako daw gipang hangyo og panawagan ang tanang mga kaigsuonan sa pagdumdum gyud sa atong kahiusahan dili gyud nato pagkalimtan ang unsa gikasabutan mao gyud atong tumanon kay diha nato ipakita nga kita diay nga mga membro sa PBC naghiusa ubos sa pagdumala sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Basta nini karon mga pagpahinumdum lang to sa tanan nga mga kaigsuonan tungod kay ugma naman ang atong pagpahigayon sa pagbutar. So mao na nga pagpahinumdum sa tanan nga mga kaigsuonan. So ang ato karon mao pagatiman sa mga gibuhi ang isyu ni Mitchell Bendilio tungod kay grabe gyud niya nga nagtuo siya nga ang iyang mga atake diri nato dili kaya nga panubagan sa mga ministro sa PBCM. Ngano nga siya ang atong giatiman labi na niining atong mga programa tungod kay siya ang mga taki gyud sa PBCM. Una nga ang ato kay iyamang siya may naghimo og pagkuhit sa PBCM, so kita sab naa sa matang sa pagtubag. So ang ato karon may ni nga muhatag tagtubag Brad Ronnie atong ipabati ipasukad nato kay para ang mga nagsudong sa atong programa sa dire sa RPN makahibalo sila nga ang ato ang gihimo mao di nga ani ang atong mga plaster sa atong mga pagpanubag atong mga sinultihan tungod kay naa po di sila gipanubagan na isyu sa pastor sa SDA nga wala ikaw ni Bendilio. Karon atong ipabati Brad Ronnie unsa ang hain ng iyang gisulti nga diha nato ipasukad ang atong pagpanubag karon. Okay, among ibabati mga kaigsunan ng tingog sa pastor sa Sabadista nga nanukad sa Dipolog DXDR dinhi sa DXDR Dipolog Mitchell Bendilio mahitungod aning issue o bangi mahitungod sa ang pagpabalik sa atong Ginoong Jesucristo kay ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa amuang doktrina o sa among pagsangya mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo nga sumala sa nakasulat sa Biblia dili na pala buton. Meaning kung kaabot pa ta sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo wala na kana gitudlo sa Biblia. Pero ang mga ministro sa PBCM kung kami wala naman magpaabot o nagbantay sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo wala magpasabot nga kami wala muila sa atong Ginoong Jesucristo, wa po magpasabot nga wala mi muila sa iyang pagka-Dios. Pero sa gikaingon sa kaubang ministro, ipasikat namo among pagtubag kay tinubagay minis isyu
dili lugar ang nahimong away nini sa personal nga away kundi lantugi o away man sa doktrina lang ang atong gipapanghigayon dinhi nining atong pagsibya sa kahanginan mga kaigsunan. Atong ipabati ang payag sa Pastor Susabadista Mitchell Bendilio. Niya mga kaigsunan ang katawanan sa ilabang depensa na digod si Kristo mabalik. Ibasa Mateo 23, versikulo 39, atong basahon. 39. Natura ko sa dili nato sundan ba? Kasultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usabahan to nga kaingon na kamo dalaygon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Kaya na, pagino na dili na kamo makakita nako pag-usab. Hantod kamo makakita ang sa Ginoo. Ito pa nila. Versikulo Mateo 23, o sa Ginoo. Kasultihan ko kamo nga dili na kamo makakita ka na ko pag-usab hantod nga makaingon na kamo dalaygon ang mag-aanhe sa ngalan sa Ginoo. Tanawa na ang konklusyon. Di na ko makita sa Kristo. Kaya di na mo makita pag-usab. Kaya din hantod. Kaya din hantod. Na mag-aingon kamo. Nga't panahon, taon, makabasa na sila mga kaigsunan na katong si Juan Bautista, si Juan Zacarias ba? Pag anak niya kang Ginoong Hesus, o kang si Zacarias, pag di anak si Juan Bautista, di man siya mo ito, naamang siya mga igsoon. No? Pagkaamang niya, o sa gingan sa manulong mga kaigsunan, dili na siya dili siya makasulti hangtod ianak niya si Juan Bautista. Pero alang anong mga tawhan ng mga kaigsunan, ang ilad ang pagsabot basta hangtod dili na gud ay gud makasulti si Juan Bautista si Zacarias. Okay. So tipik sa iyang pamahayag Brad Macarayo sa iyang pagsupak sa nakasulat sa Mateo 23:39 nga naamong gidya giingon nga og basahon na nga kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod muni yang gidakop ang hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. So mao ni ang iya kibaling counter og ato nini padayon mga kaigsunan sa pagpamati sa iyang pahayag dinhi ato bagyod makuha og madunggan kung unsa pa ang iya kibali nga pag-explikar tungod sa iyang paggamit nining pulong o word nga hangtod wa kuno na magpasabot nga dili mo balik. Unsay pa niya ni mga mahal nga tigpaminaw Brad Macarayo nga tungod kay nagamit dinig hangtod makaingon na kamo dalaygon nga nagani sa ngalan ni Kristo nga ang word nga terminong hangtod ang ipasabot ang pagbalik ni Kristo ana. Ang gingon nga hangtod dina nga dunay mo anhi manggod. Nga dunay mo anhi nga mo tong gitawag og matod pa dalaygon ang nagani pinagi sa ngalan sa Ginoo. Nato sa ipadayon Brad Macarayo ang pamahayag niya aron natong makuha kung unsa pagyud ang iya kibaling pag-counter sa atong paggamit sa Mateo 23:39. Lukas 20 basa. Kaya itong dayon. Kaya itong oras. At wala ka matuwa sa akong sayang nga natuman din sa gusto panahon. Tungod kay wala ka matuwa nga anang ka. Dili ka makasuki hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Tuwa na. O na sila kasulti, naamang nagod si Zacarias. O na ano man lagi, nakasulti man pag-anak. Kinsa na ning dalaygon mga kaigsunan nga moabot na katungay na ni Kristo nga sa Jerusalem na dili na niya makakita pag-usab hantod na moabot ang dalaygon. Kinsa man ni Juan 12:13. Dalaygon nga sa ngalan sa Ginoo. Basa. Okay, Brad Macarayo, bisag diha lang ang atong pagpabati sa tingog ni Mitchell Bendilio nasa decanter nga sitas. Ibasa niya tong gamit niyang Lucas o niya bago lang nato nadunggan po nga nigamit siya sa 12:13 sa Juan mahitungod sa pag-counter nga kanang dalaygon diha mao ra po daw na ang atong Ginoong Jesucristo. Okay. Karon, ang iyang harabane tungod kay iya mang pagawason kay kanang giingon ay panahon. Ningon ba siya?
ganahan ta makakatawa-tawa minaw. May nagtutulig dagway sila wala nako sundi. Oy, una nahadlok may nagsunod-sunod ka. Ningon magani ka sa una niya may nagtuhula sundi niya. Asa naman to imo sa una? Wala mo ko naminaw, wala mo ko kabati. Nay panahon nga mga programa niya may wala kabati. Nya karon nagtuod dagway sila wala ginako sundi. Tanawara na masakpan lagi karon. Niya, nag-ingon man siya kamato pa. Nailagingon, namatod pa nga si Kristo di na mo balik. Muna ang iya ding gikuan sagang dayon ang katong sa Mateo 23 bersikulo 39. Nag-ingon na siya, dabi ang iyang gidakop kanang giingog hangtod. Kana kunong hangtod ana ako noy panahon nga dili makiambot ni pasabot kana ay panahon kanan si Kristo dili makita. Pero giingon na niya hangtod nganong gidakop ning hangtod kay kanang hangtod dunay sangkuan. Ang kanang sangkuan na mao lagi to dayon ang iya pagbabalik kinang Kristo lagi dayon. Mao man ang naa bitaw mo gamiton nila ang naa sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 28. Mao na ilang gamiton. Pero ato sa ipastar karon. Kaya ato sa ning unahon karon. Nag-ingon man siya nga parehagod kuha day sa example. Parehagod ni Zacarias o niya si Juan Bautista sa diha nga gianak ang usa ka bata niya unsa ang naitabo ni Zacarias. Dili makasulti sa panahon nga nagpasidaan ang manulunda kaniha iplastar sa dato ni be. Palihog pagbasa Brad Cesar ato ning basahon kanang naa sa Lucas kapitulo ang iyang gigamit kaganiha nga ilang nga bago pala nabati ang 1:19 hangtod sa bersikulo 22. Atong basahon mao kining nakasulat sa Lucas ayang kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto sa 22. Ingon ni nga atong mabasa. Ang manulunda mitubag kaniya. Ako mao si Gabriel nga naa magtindugan sa tubangan sa Dios. Og ako gipadala aron sa pagsulti kanimo og sa pagsugilon kanimo meaning maawong balita. Og tan-awa maamang ikaw atud palugar sa manulunda. Maamang ikaw atong ipadayon mga higala og mga kaigsuonan. Ang manlunda nga namin sa tubangan sa Dios ug ako gipadala aron sa pagsulti kanimo og sa pagsugilon kanimo nining maong balita og tan-awa maamang ikaw og dili makasulti hangtod ila dahil nang gipamugatan giingog hangtod sa adlaw nga may tabo na kining mga butanga kay wala man ikaw motuo sa akong mga pulong nga pagatumanon raunya sa ilang tagal nga panahon. Ug ang mga tao nagpaabot kang Zacarias ug sila nahibulong sa iyang pagdugay sa sulod sa templo. Og sa paghigula niya siya dili na makasulti kanila og ilang nasabot nga siya nakakitag panan-awon sulod sa templo og siya nagpadayon sa pagsinyas kanila og nagpabilin nga amang. Mao ni ang iyang gipasabot. Mao na kay ang away ko dili iya mang gipamatud-an o gipakasayop mi nga nag-ingon mi nga ang atong Hesus Kristo dili na makita sa kalibutan. Ang gipasabot niya mao din nasayop ngano ang iya din gidakop sa Mateo 23:39 ang kanang hangtod kuha sa example sa diha nga ang manulunda nagpasidaan ngadto ni Zacarias. Giingnan siya, ikaw maamang, dili makasulti, hangtod nga makabaton siya og anak nga lalaki, anak nga lugar to ang batang lalaki. Kung sa kasaysayan nagbasahon na dia, sa istorya dia, ang gipasabot si Juan Bautista man na. Ang kanang giingon nga bata, dadto lugar ang gisangkuan, motong sa panahon lang, nay panahon. Motong iyang gipasabot nga nay panahon. Nga dili makita si Kristo. Kaysa po nay panahon nga si Zacarias na amang. Pero nagpabilin bang amang si Zacarias? Mao man naibot na pasabot. Wala niya ihatag ang detalye, pero kami nga nung makahatag may detalye nga mao na iyang nasabtan. Mao po na iyang gustong ipapag. Nga nasayop may pag gamit ana Mateo kapitulo 23:39, pero diya po siya nasayop. Nga naman, kinira, may lagig imong prinsipyo binilyo pareha na sa kasaysayan lagi ni nga gipasidaan ni sa manulunda ngadto ni Zacarias nga siya maamang samtang hangtod nga dili pamatao ang iyang anak nga mao to si Juan Bautista. Na mao na karon diya ka na sayop nga naman tungod kay napagid sa gipares. Unya naapag yun ang gingon hangtod magaingon kamo dalaygon
ang mag-anis ngalan sa Ginoo. Nakinsa kuno ng dalaygon. Amo man kuno uli ra man kuno gyapon sa atong Ginoo Kristo. Abe, palaw pagbasa Brad Rome kanang ilang sitas gamit kinsa kuno dalaygon kuno ila yung basa suno sitas ang Juan 12 versikulo 13. Haron ipares nila sa Mateo 23:39. Katong dalaygon nga ni si Kristo ro kuno gyapon ng balik. Kay mao lagi na nga si Kristo mobalik lagi gud kuno kay giyon nga sama kuno ni Zacarias kuno nga naamang mo nang di siya makasulti anang panahona. Hangtod nga mataho na ang bata nga lalaki nga mao si Juan nga Bautista ang anak ni Zacarias. Ang anak ni Elizabeth kay magtiayon man na sila na ang pangutana kinira naon sa kuno sang kuan sa panahon nga si Kristo di makita. Makita kuno kinsa kuno si Kristo ra kuno gyapon kay ang dalaygon si Kristo man na. Ila din basahan Juan 12:13 pala pagbasa. Atong basahan Brad Makarayo nagingon dinhi. Nanguhag mga palwa sa Palmira og nangadto sila og gisugat siya nila nga nagsinggit. Hosana, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang hari sa Israel. Na, tuana. Pag-abot na karon abi kay nakabasa na may dalaygon ang Ginoo, dalaygon ang hari sa Israel. Ako gipare sa Mateo 23 versikulo 39. Tanaw na to na karon og husto man na siya sa paggamit ana. Og nasayop pa pud mi. Kay pamatud-an na mo nga siya ginasayop. Ato na ang pamatud-an karon. Pero Brad Rone, ang iya gyud diha naa dayon nga ang atong Ginoo Kristo lagi mubalik mo na nga kita di pa kasayop sa paggamit sa Mateo 23 versikulo 39. Kay kanang giingon kuno nga hangtod mo kuno ng panahon nga si Kristo di makita. Pero makita ra gyapon kay naa ra pud kuno diha nga na may dalaygon maganis kana sa Ginoo. Ni ang dalaygon ay mauli ra pud kuno nga mong atong Ginoo Kristo. Na nagamit ang sitas nga ang atong Ginoo Kristo mubalik hayang sa sitas nga iyang paggamiton aron nakita iyang pagkasaypon kay siya husto kitay sayop. Atong ipabati Brad Makarayo ang sitas o ang tingog ni Mitchell Bendilio nga nagamit siya sitas nga mubalik si Kristo. Tanawon tag kining pagbalika, palaboton ba ni? Tanawon taning pagbalika kung kamubay gisaaran ana. Kamubay gisaaran ani. Nga atong ipadungog pangmahal nga tigpaminaw ang tingog sa pastor sa Sabanista. Hebreano 9:28 sa pulong sa Diyos Biblia, basa. 9:28. Basta si Kristo kausan dayon namatay isip nila aron makuha ang mga sala sa mga tao. Tinuod na mabalik siya pag-usab sa kalibutan apan dili aron sa paghayag pag-usab aron makuha ang atong mga sala kundi aron sa pagmula sa mga tao nga nagahulat. Si Apostol Pablo nga nakaigsunan dili gud ay pabisaan. Ino sa Apostol Pablo, tinuod na mabalik si Kristo. Dili ba pabisaan na paano gitudlo ani Tomas Eugenio Senior kay iya man pulihan si Kristo God. Iya gyud pulihan niya pabalik ko si Kristo kay siya gyud balik. Ya wala mo siya katungod. Okay, nabati na to Brad Makarayo ang pahayag ni Mitchell Bendilio gamit niyang 9:28 sa Hebreano niya ang pulong sa Dios kinamang gimabasa nga mabalik kunya conclusion dahil siya kay si Pablo may nagsulat sa Hebreano niyo na siya klaro gid kayo nga si Pablo di PBCM kaya naman si Pablo nagingon man nga mabalik si Kristo samtang ang mga PBCM nagingon nga dili mabalik si Kristo muna mong gingon tanaw na to kinsay gisaran anang pag-ingon nga mabalik karon sa pagluwas kamo kaha. Muna kayo Mendelio, istoryahe ang imong kaugalingon ayaw kami. Ngano man una, ngano may ingon magaklaro nga si Apostol Pablo dili PBCM. Oy, nag-ingon na si Pablo PBCM. Mahilig sa side comment ba? O mao na. Unya pag-abot na karon, maningil sa butang wala na mo igapakita. Wala na mo pud buhata. Unya pag-abot na karon paningil. Mao na paningil nga sayop. Mao na utukan mga kabindilyo. Mao na boingon ra ba ikaw na personal na. Ha? Ikaw mo nagsulti ano? Na pag-abot na karon ingon makamutong sa ikaduha. Dili na labot sa sala kun dili sa pagluwas na. O niya ang pangutana karon gusto ka na duha man ato sa ni karon susihon sa dili pa nato na karon sugalan ang iyahang naa sa nakasulat ng naa sa Mateo ato sa kay nasipyat kuno tatanawon ta na iyang hangtod karon ug ang sangkuan pagbalik ba kang Kristo mao di nga nag-ingon sa may panahon nga si Kristo nga dili makita pero gyud hangtod amo nang makita si Kristo kay mao ni putong dalaygon ang dalaygon huban si Kristo kay tungod sa Juan 12:13 unya nag-ingon na siya ang panahon ni Kristo di makita kay nato pa si Kristo mitungha
sa makausa labot sa sala pero human siya makatungha lugar sa makausa mutungha sa ikaduha mao na ganiingon na siya mo ditong labot sa pagludi na sa sala kun dili sa pagluwas na iya ni giingon mao nang panahon nga si Kristo dili na makita may panahon pero si Kristo mo balik kami pamanggani naghatag pamugat nga mao na nasabtan ni Bindilyo nga ngano nga kami nakasabot anak kami maka-explain pero ngano nga ang among prinsipyo tuan nag-ungot sa Mateo 23:39 Uwaw ra ba kayo nga manginlabot ka sa gingon sa Hebrano 9:28 nga nagapaabot aron magluwas. Uwaw kayo makig-ambit ka kay doon na ra ba mga tao nag-claim na nga sila balikan ni Kristo aron luwason. ambot na nagmauyon ba sila Brad Rune? Kung na po mo gamit ana. Ako sa cellphone po nila, dili day sukdanan. Nga to ka nagagamit ka na tinuod na. Na karon pero din hina ato ni karong wit ka ni. Karon nag-ingon man siya. Nga matod pa diha abi kay nakabasa sa diha og kanang dalaygon mao na si Kristo ang gipasabot diha kanang giingon kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab giingon man gud diha hangtod makaingon kamo dalaygon ang magaanhi sa ngalan sa Ginoo abi kay nakabasa magdalaygon amaw na nang si Kristo na tungod sa Juan kapitulo 12 bersikulo 13 nang pangutana karon mukuha tag sampol dili ra basta na kay makabasa ko conclusion ng kamao na ngano mukuha tag sampol dadro ni sa balaang kasulatan kun atong susihon gyud ang Biblia mukuha tag sampol asa ang usa sa atong ikwag sampol nga dili tungod kay nakabasa ka ana mo conclusion na kay makabasa na pud ka kaparehos ana nga gisgutan ana nga sitas. Okay, ani mubasa ta sa Biblia, sampol ha. Magbasa ka sa Biblia mahitungod og leon. Ang yawa gitawag sa Biblia leon. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 inyong paminawan. Magmalinawon kamo sa hunahuna managtukaw kamo matud pa ni Pedro, apostol nga si Pedro. Ang inyong kaaway nga mao ang yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nagapangulob nga nangitag iyang matukob sa Biblia brad makarayo gibasa ta gikuha tag example nga ang yawa diay sa Biblia itawag siya leon. Karon, ang leon ha ang yawa gitawag og leon karon. Gawa sa yawa gitawag og leon sa gibasa ni Brad Rune kaubang ministro. Brad Rune, hain pa nga mabasa nga leon pero dili nato kana ka konklusyonan nga kumo leon yawa na o ang yawa o mao na ang yawa gipasabot didto sa unang Pedro 5 bersikulo 8. Anya pa ang atong pagbabasahan Brother Makaray sumala dinhi sa Pidadayag kapitulo 5 bersikulo 5 ang gingon unya usa sa mga ansyano mingon kanako ayo paghilak tan-awa nagmadaugon ang leon sa banay ni Juda ang gabot ni David nga tungod niya na makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot o sa pito ka mga timri nini. Busa sa nabasa sa nakasulat na napoy leon nga atong nabasa pero katong leon maotong naagingon sa banay ni Juda. Unya gingon pa yun ang gamot ni David. Nga gitawag og leon sa atong nabasa. Ang pangutana, kinsa baning giingon nga naa sa banay ni Juda nga giingog leon Brad Cesar. Unya ato ding isunod din unya kung kinsa puning giingon ang gamot ni David mao maning leon. Duha man giingon leon nga mao tong gikan sa banay ni Juda nga nagmadaogon unya kana pod siya gamot po ni David. Kinsa ba nang giingon nga banay, naas banay ni Juda nga giingog leon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, Brad Cesar? Pasahon talang ang Biblia aron sa pagtin-aw ang Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 14 ingon ini nga ato babasa. Kay dayag man kayo nga ang atong Ginoo nataw gikan kang Juda og labot adtong banaya si Moises wala magisgot og mga saserdote. Kung kinsa kanang gisgutang gikan sa banay ni Juda, walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo nga gipakita sa Biblia nga leon usab siya sumala sa atong nabasa. O tungod kay ang nataang Ginoo nataw sa taliwala sa banay ni Juda. Karon ang pangutana giingon man pud og kaliwat o gabot ni David, Brad Rune, kining gitawag leon. Kinsa ba ning giingon nga gamot ni David nga mao ning giingon leon nga nagmadaugon, Brad Rune? Klaro ko na nga atong Ginoong Jesucristo pero sa gibasa sa 7:14 sa Hebrehanon nagingon na gikan sa banay ni Juda nga mugula mao tong Ginoo ang Ginoo sa 13 sa Juan Kristo nga. So dugang kibali nga pagpahayag sa Biblia nga ang leon nga gitawag
sa gibasa sa pinadayag 5:5 mao gid si Kristo nga mao na siya kaliwat ni David dinhi sa pinadayag kapitulo 22 bersikulo 16 mga kaigsunan akong basahon gingon. Ako si Hesus mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda uban niining pagpanghimatod alang sa mga iglesia. Ako matud pa ni Kristo mao ang gamot ug ang kaliwat ni David, ako mao ang masidlak nga bituon sa kabutagon. Busa prueba aside nga nakabasa ka Brad Macarayo sa Biblia Leon nga gi-address sa Yawa, ang ato pud Ginoong Hesukristo gitawag pud siya Leon. Unya kay Leon man, but sabton ba nga si Kristo mao na pud ang Yawa o ang Yawa mao na pud si Kristo tungod sa prinsipyo ni Bindilyo nga ang dalaygon sa Mateo 23:39 mao na pud ang dalaygon sa Juan 12:13. Nana ha, karon. Nag-ingon ka man gyud Bindilyo nga matod pa nimo. Nakabasa man og kuan gud kanang giingon dag dalaygon. Amao na dito sa 12:13 sa Juan ang pangutana kinira ug makabasa kas Pedro, niya makabasa pug ka 5:5 sa pinadayag, niya makabasa kas unang Pedro 5:8 mayon ka amao ra na. Di mahimo karon mogawas karon nga si Kristo mao ra pong Yawa. Unya ang Yawa mao ra pos Kristo kay ang Yawa gitawag mag-Leon, si Kristo gitawag pog Leon. Imo nang i-separate mo man na siya sabton ba? Sabton ka nang si tasa mo pag yun na. Na karon tanawon ta, may kamoy wala makasabot. Ako'y nakasabot akon. Ikaw nakasabot paglingkod. Mo ni, lingkod ra plastar ka tanawon ta og kini nga sistema, og kini nga sistema husto ba karon sa ilang prinsipyo ato sa atuan ilang prinsipyo Brad Ronnie. Kung sa ilang prinsipyo, kung natuwa na to ang ilang mga basahon, unsa gyud ang giingon ni Mrs. White, bahin sa mga basahon, usa ba lang ang gamiton o dili gyud kay usa lang ka basahon ang gamiton? Adili oy, atong prinsipyo unang-una, gamit ta og nagtandi ta sa nagkalanglaing mga bersyon sa Biblia. Mao pud ni sila. Kaya ang ilang libro nga nagluan Steps to Christ, ang dalan payon kang Kristo. Sa pahina 123 giingon na diha, scriptures must be compared with scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato pa, ang kasulatan, matud pa sa pagpahayag silang libro nga gisulat ni Mrs. White, itandi sa laing kasulatan. Nana, mo na nga kami sab sa amoa bisan kanis ilaha, bisan unsang translation ng ilang gamito, ngano mo gamit o nagkanang translation. Kay ang paggamit nila ana nga sitas, ana nga translation, kung doon na pa may ilag yung ipasabot sa mga tao, muna mo gamit sila og lain na pong translation para nga masabtan yun, nga mo gawas yun, nga mao ginay ipasabot. Mao po may. Pag amo ta tabok-tabok mis nagkalain-lain nga mga translation. Kung may mga basahon man nga mga reference ang pagabiton, kana dili aron sa pako bisan pa sila. Karon, tan-aw na tong nahusto ba ni kinaham ra ba niya ang buhing pulong ra ba gid ana nga translation Brad Ronnie? Be tan-aw tanay karon. Ang iyang paggamit Brad Ronnie, abi kay ang iyaha ana, mao man na, abi kay ang iyaha, abi kay ang iyaha nga mga gipang ang iyang prinsipyo, nahusto na karon. Dinhi na ta. Bindilyo. Kanang gipasabot diha ni Mitchell Bindilyo, na manay naminaw man na diha ang mga hook up ko ng programa gus balingasag. Naminaw gini kay ngano man. Kinsa naman di ay unsa man di ang nagbayad diha ngano naka-program des balingasag, mao na nga dunay ko ana maminaw sa programa dinhi na mabatian nila pong depensa kay gitagaw ta man ning Bindilyo dito sa dipulog hook up sa balingasag. Ang nakabati sa programa niya amo din ning nanaplastadas tubag sa mga ministro sa Bisimo, nanubag ra ni sila sa gisulti ni Mitchell Bindilyo. Kay kun wala pa magbuhig issues Mitchell Bindilyo, dili di makahimog tubag ang mga ministro sa Bisimo. Ana ba? Karon dinhi na ta. Tukion na nato ang imong gingog Mateo 23:39 na sayop may. Kanang gingon. Kay sa pagkatinod sultihan ko kamo. Nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Hangtod magaingon kamo dalaygon ang magaani sa ngalan sa Ginoo. Ang imong paghubad sa giingon nga dalaygon nga magaani ang Ginoo nga mao Kristo. Na mao kana. Mao lagi na kanang giingon nimo hangtod na kanang gigamitan hangtod. Si Kristo dili makita. Kay dito nga nagsugod. Sa pagkatinod, sultihan ko kamo nga dili na kamo makita kanako pag-usab. Mo nang giimong gidakop ang hangtod. Gisumpayan man na sa atong Ginoong Kristo. Hangtod kana dili siya makita lugar. Gikan nga dili siya makita hangtod nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Dabi ang sangkoan sa hangtod unsa? Makita si Kristo og si Kristo maong giingog Ginoo nga kanang dalaygon diha kana sayop. Ang Ginoo si Kristo man na. Juan 3:13. Unya kay pinaagis Ginoo na may dalaygon nga moanhi. Unya ang dalaygon si Kristo gihapon. Mao man na.
May lagi giingon ana, dabi karon ang giingon nga di na makita si Kristo unya gigamit nga hangtod. Gikan nga si Kristo dili makita sa kalibutan pag-usab. Hangtod ang sangkuan unsa pareha ni Zacarias? Di ra ba nga nakasulti na? Dili ra ba? Ang giingon di ang hangtod dalaygon makayon kamo magdalaygon ang maganis ngalan sa Ginoo ang sangkuan sa hangtod maotong dunay muanhe pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Ang muanhe kanang dalaygon. Betan-awon tag si Kristo bagyapon Bradrone, ang kanang giingon niya gigamitan sa hangtod nga ang kanang hangtod mubalik ra day gihapon gyud si Kristo. Okay, basa taglaing bersyon sa Biblia mga kaigsunan, mga punay prinsipyo sa mga sabadista nga scriptures must be compared with the scriptures. Kining Biblia ang gitawag ang buhing pulong. Sa Mateo 23:39 atong basahon dinhi, ko nahusto ba si Mitchell Bendilio sa pag-ingon nga kanang hangtod reparado ra gyapon na ngadto kang Kristo? O tan-aw na to kana bang giingon nga hangtod kanang hangtod musangko ba na sa pagbalik ni Kristo? Okay. Unya kanang dalaygon mao ra ba gyapon na si Kristo diha? Misupak do si Tracy sa Juan sa 13:12 sa Juan nga si Kristo dalaygon pero ayaw mig-ingna nga kining dalaygon dinhi si Kristo ra pud ni. Basahon ko. Ingon ini. Sultian ko kamo nga dili na kamo makakita kanako. Mao ni sulting Kristo di na kamo makakita kanako nya mubalik pa na. Unsa day nang parayan pagkasulat dinhi. Dili na kamo makakita kanako pag-usab. Hangtod nagyapon hangtod, diba? Andam na kamo mudawat sa unsa man ang dawaton nga andam na ang tao. Sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Doon na diyay ipadala si Kristo gikan sa Dios. Mo nang giingon sa King James, dalaygon ang nagani, kadtong nagani, mo tong ipadala gikan sa Dios. So ana, karon ka nag-ingon mo ka ang dalaygon. Mo ani pinagis ngalan sa Ginoo, ang Ginoo si Kristo. Unya ang dalaygon si Kristo ra pud na. Karon atong gipatinaw, tarawa ra guna. Di ba minatrido kayong sinabtan? Musupak, pero pag abot ana, pagsupak supal pa lang gyapon. Nga naman ang gipasabot, ang muanhe human nga si Kristo din na makita pag-usab, muanhi, doon ay muanhi, mao tong dalaygon. Nga nung muanhi ang dalaygon, tungod sa Ginoo, kinsa ang Ginoo si Kristo? Dabi, gisusin na to, kapara gid malain. Dabi kay ang buhing pulong, nagpatinaw man. Nga hangtod, magkayon kamo, dalaygon, ang muanhi na ang akong ipadala gikan sa Dios. Kinsa nagpadala Bendilio? Ha? Sa ang buhing pulong nga translasyon. Ang Ginoo nga Mos Kristo kinsa ang gipadala asa nagikan gikan sa Dios na gipadala unya mao matong dalaygon pangutana si Kristo di gyapon na sa likwat kay Brad Macarayo nga ang nagpadala mo ra pud wanhi. Ang nangamuyo dito nga doon si ipadala gikan sa Dios siya ra man na piting di na lang ingon unta nga doon ako ipadala ha. Nya ako ra pud na bisag abot bisag tinambanon baglo ni wala harap-harapan debate sa palpalani. Pulok-pulok ani. Ngano ba gipasabot ya ang muanhi di ay mao di ay nang gipadala ni Kristo gikan sa Dios na karon sa sulta brother ni kinsa ba nang dalaygon nga mao di ay nang gipadala ni Kristo gikan sa Dios human nga atong Ginoo Kristo nagsugod nga nagpasidaan nga dili na siya makita papag-usab sa magkatawan sa kalibutan hangtod ang gigamit nga hangtod ang sangkuan dili pagbalik ni Kristo kundi ang gisangkuan Bendilio aron ka makasabot ha mao ka ng sangkuan sa hangtod nga muabot na tong gipadala ni Kristo gikan sa Dios. Question, kinsa ang gipadala brother ni nga gikan sa Dios nga ang nagpadala atong Ginoo Kristo o gikan kana sa Dios ang iyang gipadala? Kinsa ang gipadala? Si Kristo ba lang gihapon? Unya kung si Kristo may pasultihon ang gipadala niya, siya ba gihapon siya kaugalingon brother ni? Dili Brother Makaray kundi ang iyang ipadala mo kana ang Espiritu Santo nga mo ang mananlaban og akong pagabasahon dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ang gingon kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ani apa ko uban kaninyo apan ang manlaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala samahan siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanang nga akong gigasulti kaninyo. Na, tuwa na. Apang utana karon kinira. Kung si Kristo pasultihon ang dalaygon nga mag-aani kay siya man ang Ginoo
sa huwa sa Mateo 20 sa 1:13 unya sa Mateo 23:39 kay sa pagkatusultihan ko kamo nga di na kamo kita kanako pag-usab hangtod magayon kamo dalaygon o moabot na ang akong ipadala gikan sa Dios mao nang dalaygon ang gipadala ng Kristo kung si Kristo pasultiyon Espiritu Santo pero si Benilio pasultiyon si Kristo tanawa ra sa tinuod Benilio si Kristo ikaw sus lagi og kana lagi harap-harapan lagi na maputos lagi ka lagi amo laging question lagi na kanang question na mo para ra ba na sa imong kalukapaan o imong rason kun ikaw pasultiyon si Kristo ang moanhe unya pag-abot ang gipadala ang moanhe ang gipadala din Kristo. Pagsulti ni Kristo 1:14, 25, 27 basas ka ubang ministro karon, mao di ang Espiritu Santo di nagbuwag na prinsipyo ni Kristo kag imo. Maora po ni tinun-an ni Kristo di kasabot sa gisulti pod sa iyang magtutudlo kung tinun-an ka ni Kristo. Maora na karon tan-awon tani Bradrone. Kining giingon sa nakasulat sa Biblia kun diha na nabasahon sa gitawag kinaham ni Benilio nga sitas kinsa ang ipadala. Si Kristo bagyapon na Espiritu Santo. Dili oy, gitin-aw na nga ang Espiritu Santo gipadala, gitin-aw na sa kining Biblia nga akong pagbabasa nga kining Espiritu Santo puli ni Kristo. Pero ngano mo kayunta nga kini si Benilio dili kini siya matuod nga katawhan ni Kristo. Tinuod mo gina kay dili man si Kristo mo yang amo ani, kundi si Mrs. Whiteman. Kaya ang pagtulunan sa SD dili man si Kristo mo nagtukod kundi si Mrs. White. Babasa na sa ilang libro nga naguluhan 70 Adventist Believe sa page 224 nga si Mrs. White usa sa co-founder sa 70 Adventist Church. Mao rin si kasupalpal sa video. Mao gina pero man kamot man gid siya og tubag dipinsa nga naman nagdawat mo gud ni siya og sweldo gikan sa ilang simbahan na man kayo di ka mo dipinsa gid ka. Pero ang dipinsa wa magkadimaw mo na tinuod nga pagkaistorya. Ug mingon siya diri kanamo nga wala matunog ang among dipinsa dili oy nga lig-on ang among pagpanubag subay sa nakasulat sa Biblia. Karon basahon ko. Nganong gingon sa Mateo 23:39 nga dili na kamo makakita kanako kay dunay ipadala manlalaban nga Espiritu Santo ug kining manlalaban nga Espiritu Santo puli kini sa atong Ginoong Hesukristo. Basahon ko ang tulong sa Dios nga Biblia mga kaigsunan. Pakita tas kamera. Juan 14:25-26 gingon dinhi kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Pasidaan na si Kristo samtang kauban pa ninyo ako. Apan, kung makagikan na ako, mao man ang pagpahawa, nga di na siya makita, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa aman. Puli ka na ako. At tinaw brad magkayo sa Biblia nga ang pulong sa Dios, ang gingon nga ang manlalaban nga igapadala gikan sa aman, mao ang Espiritu Santo, ug matud pa ni Kristo, kining Espiritu Santo, puli kini kaniya. Busa, kung si Kristo pasultihon, pag-abot ana, ato nang balikan ang Mateo, Kapitulo 23:39, kaysa pagkatinod, sultihan ko kamo, anhin na ta, katong ang buhing pulong atong basahon. Giingon na kay ato nang substitutan ang Mateo, Kapitulo 23, versikulo 39. Kay mao man si Kristo may nagsulti, si Kristo may nagsulti sa 1:14-25-26, na karon, giingon na pagsulti dire sa atong Ginoong Hesukristo. Mato pasultihan ko kamo nga dili na kamo magakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios na pangutana kinsay gipadala ni Kristo ang Espiritu Santo kinsay na asa nagikan sa nagpadala nga mao ang Dios na mao na nga amahan na pangutana karon ko si Kristo pasultihon nagbuwag man sa prinsipyo Benilio si Kristo ra gyapon mo anhe pero si Hesukristo giyon hangtod andam kamo sa pagdawat sa gipadala mao ang Espiritu Santo di nagbuwag karon asa may tuhan ninyo si Benilio si Kristo kanara niya nasayop anara na karon dinhi na unya gigamit ra ba niya ato nang giingon tan-aw nato ni karon Brad Cesar tan-aw nato kinsa ba gyud ni ang giingon sa pagpahayag dire nga gipadala sa atong Ginoong Hesukristo litra por litra ba gyud nga mauna ang Espiritu Santo unya manlalaban unya sa pag-abot ana kay sa 1:14-15-17 sa marais nato na manlalaban Espiritu Santo man na nga gipadala sa amahan gipanagis pagpangamuyo sa atong Ginoong Hesukristo na karon pangutana kinsa ba gyud ang gipadala sa atong Ginoong Hesukristo kanang giingon gitin-aw ba gyud ni Kristo nga kanang dili siya makita tungod sa gipadala nga manlalaban nga Espiritu Santo na bagid sa Biblia Brad Cesar. Basahong talang ang Biblia, Mr. Benilio. Ang gipakita sa Biblia, ang Juan, basigwa nimo ni mabasa, may tingali mo ning basahon. Ang Juan Kapitulo 16, versikulo 7, ngadto sa 10, ikama na to sa 28 ngadto sa 30. Unsa may gipahulagway dinhi sa Biblia.
may tingaling mo ning basahon, Mr. Bedelio, or makasabot ka, nag-ingon din ni si Kristo. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod, nga maayo alang kaninyo nga mupahawa ako. Nana, kay kung dili ako mupahawa, ang manlalaban dili man ha kaninyo, apan kung mupahawa ako, matod pa ni Kristo, siya akong ipadala kaninyo. So naghisgot si Kristo, og siya, dili nagpasabot, nga moingon si Kristo nga siya na po na, kalain po na ano, o nag-ingon din ni atong ipadayon. O ginikabot na niya, katong iyahang giingon nga ipadala, may tungod, giingon din, o ginikabot na niya, iyang pailon, katong ipadala ni Kristo ha, ang kalibutan may tungod sa sala, o sa pagkamatarong, o sa hukom, may tungod sa sala. Kay sila wala man musalig kanako, matod pa ni Kristo, may tungod sa pagkamatarong. Kay ako, muagtuman sa amahan, o dili na kamo makakita kanako ay namakatba ang TBCM nga ang Kristo dili na mubalik kay nga numan matod pa ni Kristo muadto ako sa akong amahan ug matod pa niya dili na mo makakita kanako karon ang Biblia naghisgot pasab nga sa pagpahawa ni Kristo kay muadto siya sa iyang amahan aron dili na siya makita kinibay sambingay nga gisulti ni Kristo. Basahon talang ang Biblia, Bedelio. Ang Juan 16, versikulo 28, nga to sa 30, mao gihapon, nag-ingon. Ako gikan sa amahan, matod pa ni Kristo, o ako mianhi sa kalibutan. Usab ako mubiya sa kalibutan, o muadto sa amahan. Ang iyang mga tinun-an, mingon kaniya, karon nagasulti na ikaw sa yano gayod, o dili na pinagig sa bingay o nasayod na kami karon nga ikaw na ibaludiay sa tanang mga butang o nga ikaw dili na kinahanglan nga pangutan-on panibisan kinsa tungod niini kami nagatuo nga ikaw gikan sa Dios. Ang hinungdan ay Mr. Bedelio nga matud pa ni Kristo nga dili na siya makita pag-usab kay muadto siya sa amahan. Unya ipadala niya ang lain nga manalaban nga mao ang Espiritu Santo man hinungdan. Sumala sa gipakita sa Biblia ang pagpahawa ni Kristo dili sa bingay kun dili yano gayud nga mopahawa siya ug madto siya sa amahan. Okay. Mao lang atong nabasa. Okay. Nana ha, na katong gisulti ni Kristo dili gito sa bingay. Yano gito nga pagkasulti. Nasabtan kay nas mga tinun-an. Karon pangutana, gigamit maginimong Hebrewano 9 bersikulo 28. Nga si Kristo, nitungha siya para paghalad tungod sa sala. O niya, giingon ni pagpayag, pero mutungha sa ikadwa. Kung basahon na sa ubang translation, Brad Rone, yung Okay. sa napagsulti. Lagi ng kinaham ni Binilio. Atong basahon, kung ning gigamit ng version Brad Macarayo, ang tulong sa Dios sa Hebrano 9:28. Atong basahon na, gingon din busa, si Kristo kausa ng gid mamatay isip halad aron makuha ang mga sala sa mga tao. Tinuod nga mubalik siya pag-usab din his kalibutan. Mo ni pamugatan ni Bindilyo. Apan dili, pero mo ni siya ang paghulagway. Apan dili aron sa paghalad pag-usab aron makuha ang atong mga sala kundi aron sa pagluwas sa mga tao nga nagahulat kaniya conclusion din sa Bindilyo. Mubalik na gingon ganiyo na aron sa pagluwas ang pagbalik ni Kristo aron sa pagluwas sa mga tao nga nagahulat kaniya. Na kamo na. Na, karon na, gigamit niya para kontradik kay di na mo makita kanako pag-usab. Diingon man nakabasa diri nga mutungha si Kristo pag-usab. Di kontradik na lugar dito. Ang tinuod wala na magkontradik. San niya diri? Ang gisulting Kristo tinuod na. Ang gisulti pong Pablo tinuod ni. Pero unsa ni? Tinuod ni, ubalik di. Ang pangutana kinira lagi. Ang gipasabot ni Pablo diri sa King James sa SDA Bible, kung basahon nimo na, mao lang mga sitas, mao man usab si Kristo tapos makahalad sa makausara aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao. Mutungha sa ikaduha, dili na labot sa sala kun dili sa pagluwas hinuon kanila nga sa matingwaon gayon nagpaabot kaniya. Ang pangutana kinira unsa dito di ay ang katudaing paghalad ni Kristo? Mao tong unang pagtungha niya. Ang katuyuan sa unang pagtungha ni Kristo pagpakita sa diri sa kalibutan para paghalad. Mao man na. Pero human siya makahalad, mutungha sa ikaduha. Di na labot sa sala, kundili sa pagluwas na. Kamo na. Ato karong susihon, unsa ba gyud ang paghalad ni Kristo? Katong una ni pagtuha ang katuyuan, Brad Rene. Mauman ang paghalad. Unsang kahulugan sa paghalad ni Kristo?
Ang kahulugan sa paghalad, Brother Makaray, mo kana ang pagkamatay siyang kagalingon, ingon nga lukat alang sa daghan, ug akong pagbasahon dinhi sa Mateo Kapitulo 20, versikulo 28, ang gingon, maingon nga ang anak sa tao, miyani, dili aron siya pag-alagaron, kundi sa pag-alagad. O sa paghalad siyang kinabuhi, sa pagpakamatay, ingon nga lukat alang sa daghan. Busa, ang paghalad ay ni Kristo, katong pagtungha niya sa kalibutan, motong giingon, nga maghalad siya sa kinabuhi, magpakamatay para lukat o pagtubo sa sala sa mga tao. Pero human siya adto nga nakahalad siya ang kaugalingon, mutungha na po siya na ang ila anak kay pagpabalik man sa atong Ginoong Kristo na pangutana, asa di ay ang ato ding Ginoong Kristo ni anak ding panahon nga dili siya makita, Brad Rumi, ka na bang giingon nga mutungha kay niingon man siya human siya makahalad, asa des Kristo anak di ay nganong gigamitan nga mutungha sa ikaduha, asa des si Kristo di anak. Dinhi atong pagbasahon lang, Brad Macrayo, sa nakasulat sa Mateo sa iyang Kapitulo 12, versikulo 40 nag-ingon, kay maingon nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda, sulod sa tulo ka adlaw o tulo ka gabi. Maingon man usab ang anak sa tao di adto sa kinapusuran sa yuta, sulod sa tulo ka adlaw o tulo ka gabi. Busa, dito es Kristo de sa ilawom de sa yuta de tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Human siya maghalad pagpakamatay. Tulo ka adlaw, tulo ka gabi, tuwa sa ilawom sa yuta. Mo nang sulod sa tulo ka adlaw, unang adlaw o kaduhang adlaw ikatulo, tuwa sa ilawom sa yuta. Pag abot anak kay mabanhaw man siya, napas 16:21 sa Mateo, amao na nga mo tungha siya pag-usab na ang pangutana, Badrone, kung ang mga record yun sa lista sa mga apostolis, mao kanay sinabtan ni Bindilyo para kana karon ang pagtungha ni Kristo nga ningon sila mubalik o kana dadto na sa panahon sa atong Ginoong Kristo ni sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Ang tubag ni Brad Bindili, dili ni sa panahon ni Bindili o kining kapanahon na to karon. Kay kining pag-ingon nga mubalik siya pag-usab aron sa pagluwas sa mga tinguhaon gayud kaniya dito natuman na ni sa mga katawhan sa unang panahon dito kang Kristo. Sa ato pa ang kana din pagtungha din ni Kristo, dili na pagpabalik ni Kristo kaning ila karon iya karon gisaligang Bindilyo, kung dili ang pagkabanhaw din sa atong Ginoong Kristo. Kung kabalo lang sila mangwinta, kining unang pag-anhi ni Kristo mao ning pagkatao niya naghalad siya siyang kinabuhi pagkamatay. Motong nalubong siya dito sa sulod sa tulo ka gabi, tulo ka adlaw sa yuta. Nibalik siya mao ni siyang pagbalika ang gipasabot din ni dili in tao ni pala abuton. Oy, basahon ko lang. Lucas Kapitulo 24, versikulo 13 ngadto 21. Tanahon ta, kung haong maninimo Bindilyo nga makiglabot ka ni sa pagbalik ni Kristo aron sa pagluwas. Basahon ko na, yun ini. Sa mga adlaw duha kanila na naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos nga mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og nagsultihanay sila may tungod nining tanang mga butang nga nahitabo. Og samtang nagsultihanay og nagpangutan-anay sila, si Jesus miduol og mikuyog kanila. Yadtong mga tao nga didto naglakaw nga ginganlag paingon sa Imaos, ingon din ini. Apan ang ilang mga mata nahipugnan aron dili sila makaila kanila ngadto kang Hesus. Og siya mingon kanila, Jesus, unsa ba kining inyong gisultihan samtang na naglakaw kamo? Pangutana sa atong Ginoong Jesucristo, sila kaila nga mao to si Kristo. Og sila mihunong sa panagway nga masulubon. Og ang usa kanila ginganlan si Cleopas mitubag kaniya ngadto kang Kristo. Pero sa kaila nga si Kristo to. Ikaw ra ba ang bugtong dumuluong sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga butang nga nanghitabo didto sulod nining mga adlaw mo punigi pangutana didto sa tawo ngadto kang Kristo nga wala gud sa mahibalo nga matud pa na ikaw ra ba ang bugtong dumuluong sa Jerusalem nga wala mahibalo sa nahitabo sa butang nga nanghitabo didto sulod nining mga adlaw? Siya nangutana kanila. Si Kristo lugar. Unsa ba ang mga butanga? Og sila miingon, mahitungod ba kang Hesus nga Nazaret noon? Nga usa ka propeta nga gamhanan sa buhat og sa pulong sa tubangan sa Dios og sa tanang mga tao. Siya gitugyan sa among mga saserdote nga punuan og sa among mga pangulo aron pagahukman sa silot sa kamatayon og ilansang sa krus. Og nanaglaom unta kadto kami mao ni ilang sulti ha kadtong mga tawhanang conversation ni Kristo sa ilang panahon nga nagpakita si Kristo pero wa nila mainhi.
Unsa ilang ingon? Og na naglaom unta kadto kami nga siya ang gipasabot nila si Kristo. Mao gayud ang magtubos sa Israel og labot panining tanan ikatulo na kaadlaw karon sukad sa pagkahitabo nining mga butanga. Busa matinaw sa Biblia brad makarayo gisulti nga ang pagbalik ni Kristo nga dunay saad nga muluwas dili tara kay ang pagtungha niya primero paghalad man sa kinabuhi sa pagpakamatay o pagbalik para sa pagluwas na ay mga taong nagclaim bindilyo sa ilang panahon na naglaom unta kami kadto nga siya mo'y magaluwas sa katawang Israel. Mauna na karon ang sukod asaman. Naa dito sa Mateo 23:39. Dili man tao nagpapasidaan man na para pagpaabot gigamit ang hangtod tungod nga ang tao ang maatubang ang gipadala na sa atong Ginoong Kristo nga motong gikan sa Dios pagsumanda Espiritu Santo Napuli ka na. napuli kaniya diri sa kalibutan napangutan na karon kining Hebreano na nahusto ka na natanawang kwintada sa mga tinunaan sa atong Ginoong Kristo mutunga si Kristo sa ikaduha dili labot sa sala nga magtubos pa kundi dili sa pagluwas kinsa man ang nagkuha asang kwintada nila sa taas nga panahon naas tulo ka adlaw ikatulo na kaadlaw karon gikan sa nahitabo ikaw ra di ay mo wala di maibalo motod ang gisulti sa gisabayan ni Kristo dito sa dalanot nagbasaho na sa Biblia ang Katoliko idritso na lang na sa bersikulo 21 idritso na to sa 21 sa Biblia ang Katoliko sa kapitulo 24 sa nagkasulat sa Lucas giingon na pagsulti dinhi sa pagpahayag na atong basahon giingon sa pagpahayag dire naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa giingon muluwas sa Israel giingon labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo asa man na ikatulong adlaw kadtong gipasidaan ni Kristo 16:21 nga moadto sa Jerusalem pagasakiton siya sa saserdote mga punuan mga eskribag pagkapatyon siya sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gipasidaan man ang Kristo mao na 12:40 dayon sa Mateo mao dayon nga maingon nga si Jonas didto sa tiya sa dakong isla sulos tulo ka adlaw tulo ka gabi maingon man usab ang anak sa tao adtos kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw tulo ka gabi dabe ang sumada kay giingon si Kristo nitongha mao tong paghalad nagpakamatay ang atong Ginoong Kristo gitangtang sa ngadto sa gilangsang dito sa gibitayan niya pag-abot na gipahimutan sa lubnganan mao na tong pagtuma na unang adlaw ikaduhang adlaw ikatulong adlaw pag-abot sa ikatulo dabe kay ang baba sa mga nagpaabot ni Kristo nga muluwas tuwa man ang ilang baba sa ikatulong adlaw ang inyo nanubra ang imo natanawa ra di so palpal ka na pangutana unsa may gipasabot sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 28 ang gipasabot nga pagluwas mao na ng pagkabanhaw ni Kristo nga gipaabot sa mga tinun-an ni Kristo og naglaom sila nga siya muluwas sa Israel ang pagpaabot tuas ikatulo ka adlaw nga pagkabanhaw niya dili ang tao na pagbalik sa atong Ginoong Kristo nga samas imong gipasabot Mr. Bendilio kanara naun sa matong unang pagtungha nagpakatao siya para magpakamatay para nga matubos ang sala sa mga tao gilubong nabanay katulog adlaw mao na nang gipasabot ni Pablo Hebreano 9:28 nga mutungha sa ikaduha asang sumada wala sa daghang katuigan kundili tulo ka adlaw ang ilang pagpaabot sukad si Kristo gilansang sa krus o gilubong mabanhaw si Kristo natumanas nga si Kristo pakita ngadto sa mga tinun-an ang naglakaw sa dalan paingon sa Emmaus mao na to sila nga nagdipakitaan sa atong Ginoong Kristo o niya nasipiyat me ang Mateo ang suklanan nga uto si Kristo ikaduha mao tong pagkabanhaw ang naa sa Mateo 23 bersikulo 39 mo na nagpasidaan ni Kristo human sa pagkabanhaw kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makita kanako pag-usab hangtod mo andam kamo sa pagdawat sa gipadala ni Kristo nga ang katumanan sa gipadala mao ang Espiritu Santo unya nasipiyat ni mga higala og mga kaigsunan kamoy magigo sa among gipabati nga pagpanubag dito ni Mitchell Bendilio kuno nay hait na mo nga sinultian og taas ang tingog tungod kana sa gipanulti po ni Mitchell Bendilio wala naman kami oras sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas Senior og sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa ako mga kauban nga mga ministro Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab si Brother Romy Rama Camus.
O kinusab si Brother Cesar Patio. Kiniusab ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod gayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.